Dinhi sa Bohol, makita ang isa sa pinakagamay ug labing karaan nga primate sa kalibutan, ang Philippine tarsier. Uban ako ninyo sa paglibot o pagsuroy dinhi sa Tarsier Sanctuary sa Bohol. Before mo mosulod, dinhi sa mo magtambay sa may briefing area para i-briefing mo sa kangayon buhaton sa sulod. Una, dili pwede magdala selfie stick, dili pwede mag-on og flashlight, dili pwede magsaba-saba kay para dili ma-disturb ang atong mga tarsier. Sugdan na nato og pangita sa mga tarsier. Kung dako sila og mata, dapat ikaw mas dakuon nimo imong mata para dili masayang imong entrance sa pagpangita. Kung asa ang tipok, dapat dadto pud ka magpaduol nila kay sure ko kana sila nakakita pud na silang tarsier. Sa akong paglibot-libot, wala jud ko kakita og tarsier. Kung makakita man ganing ko, dili pud nako maklaro kay tuara sa layo. Pero nasurtian jud ko kay nakakita jud kog tarsier nga duol ra gyud ug maklaro ra gyud sa kong kamera. Makita nimo sila nga nagpuyo sa ilang natural nga palibot layo sa kasaba o kasamok sa syudad. Ang tarsier mga nocturnal nga hayop mao nang kasagaran mga tulog sila sa adlaw ug malihok sa gabi. Ilang dagko nga mga mata makatabang kanila sa pagpangitag pagkaon sama sa mga insekto. Ang akong kasinatian dinhi mahatag gidugdugang nga pagmahal ug pag-amuma sa kinaiyahan hangtod sa sunod nga higayon. Padayon sa pagatiman ug pagpreserba sa atong kalibutan. Salamat ug amping kanunay.